and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Uy, lamig Franco. ka higda. Sa dili pa ta mga tuog ba? Hugasi sa nambugan nimo. Unsa to? Panghugas dito. Si hugas na ng... Bugan. Nga naman. Panghugas lagi dito. Mutana pa man siya, uy. Sige na. Panghugas dito. Tupsan ti kandaan. Ha? Basig mangita kaglain dito. Teaser, uy. Si reklamo yun sa man. Di ka, kay mahagis ko ron. Kati! Masa man, ha? Gusto ka mahagis ko? Oo, lagi. Sige na. Moto na kong CR. Dali! Uy, unsa man ni? Uy, ayaw una. Nga nung di pa man. Uy, hamag magkagdiretso. Saan ni Y4 Play? Sa? Kuan. Saan nga, giningaw nung kay kunin mo ko. Hapit na daw kabuan. Nga, nagpuasa ko. Heater una. Ha? Parehas ko sa imong motor ba? Pandara una. Nya, i-revolution ang makina para makusog ang dagan. Ana. Sorry. Sige. Kini, magnindot ni da. Dito, paingon sa ubos. Oo. Ubos ba? Saan naman ka? Uy, tudluan naman ka. Di ang nalagi, di ang... Us pa. Asa mo ka? Manabako na ko. Ha? Uy, balik na kag panabako di. May naghatag man akong imported nga sigarilyo. Maong gidawat ko na lang. Mao ba? Wa na lang unta ka nga. Mabalik og panabako eh. Da. Ora gihapon. Mora may resulta. Dili ko manabako. Ang tuwa dito sa akong trabahoan, hapitanan manabako. Kasingo lang gihapon ko ilang aso. May pang manigarilyo na lang sad ko. Pero Kati, kining... Saman ka, uy. Pero diha, uy, maglalis sa taana. Palihog ko na ba? Ay, guba ang kumod. Okay ra. Sige. Tod, pag tinarong si mong biyahe, ha? Kalusam ko naghiwi eh. Pag hinanggaw, good? Nga ikaw, Nga naman ko. pag tinarong sa da. Sa? Nga no, naghiwi ko? Nagtuo ka na binuang ko, Franco, ha? Nagtuo ka? Nisalig ko nimo. Ay, pastilan, Franco, kung nagbinuang pa ko, no? Ay, pasagdan ti ka, oy, bahala ka. Dili ko magselos. Moabot ka ng higayon nga dili na ko magselos, mao na ng higayon na. Nga doon na ko ilain, ha? Kasabot ka? Kati, Katuog na. Kati. Uy. Wala naman day sa dress akong tupad eh. Asa naman day siya? Sa'yo pa man? Lasing ko pang sa buntag. Bangon ako eh. Mangumpra na ko. Asa ng kaskati. Mugawas ko. Day. Naanam day grade sa kusina day. Nag-init kong tubig. Mana, og nag-scramble kong itlog. Og nasa sandwich para makasnaka. Una ka mangumpra. Ha? Milagro good. Abuang. At manunoon ka, mo kag milagro. Ay lang good day kasuko good. Kagkaroon pa ka, ana. Kadaghan naman ako nagibuhat. Pero dugay na lagi. Ano saman? Saman di ay. Di ka mukhaon sa kong giandam kay iitsan ako na sa bintana. Unsa?
Magsulti. Iitsa ko na yun eh. Ayun. Klaro diha. Naunsam taon ko eh. Gabaan tas grasya na. Ang gaw ni mo. Mukaon ko na eh. Mukhaon man di ay. Daga pa kag-istorya. Magdungan ta. Wala problema. Giandaman na sa tikagatas. Oh, maayo noon. Para mauli ang kasi mong kabaskog. Nag-change oil ra ba ka? Pahiyong pang kagwang. Paita. Ngan lang tagkagwang eh. Maugid mo no? Basta maka-change oil, ganit mo no? Mapahiyumon, kaayaw mo. Oh, anak, gina. Nalipay man. Sige, di ko nakaon na. Andam na ang pagkaon. Ang gatas, andam na sad. Salamat sa pagpangga. Magkapaninda pa daay ni Ma. Kutob sa alas 3 sa hapon. Ah? Oh, okay. Mayo noon. Pero ako, matawag pa ko balik. Sige, pahuway lang, Ma. Sige anak. Unya, tabangis papa ni mo ha, kay andamon po na ako ang iyang costume para sa show. O, Ma. Ato na ko si Papa. Di pa tantong alkansi, oy. Hangtod, alas 3 ta. Agior po ta din ni Dodong. Ya, magpakyaw mo siya og van. Oh, bayotek. Pa, Oh, Inday. andam na ang imong costume para sa show. Giandam ng daan ni Mama Cathy. Ay, salamat taon. Dudong Franco. Ay, ganindot paminaon. Dudong Franco, saman! Tek. Gara ay. Yan ang nagdagag bagoy. Ay, ako na lang gihatod ang bag para sa inyong biyahe. Uy, paya! Kabuutan! Saba ka di otik, uy. Sa mga karumpa ka. Baya, ano? Saman! O ikaw, dagwebe ni mo. Uy, otik. Ha? Ikaw rabay tig-sol-sol ni Franco, ha? Basin mag-iring-iring mo dito. Hala no, naunsa si Kati. Naunsa mo ka. Mukuya mo baga si Claire. Oh, basin pagpakatulgon lang ninyo. Okay. Niya mo, ipsot mo. Ha? Naunsa naman no. Propita naman ka, eh. Tagna naman ka. Manalagna naman ka. Sa? Manalagna na ka. Ay, Dong, darang bag ni mo, Dong. Ako na lang gida. Kompleto na aha sa imong ilisan diha. Na may makeup kit diha. Na diha. Alcohol, face mask, na face shield. Oh, alcohol. Gidaghan ko na. Og ang kang Inday Claire, naa sa diha. Ako na nang gitipon para usara ka bag ba ang dadon. Salamat kay Dekate ha. Unsa ba na? Wa pa tong van nga inyong sakyan? Paingon na dire, oy. Nawa. Wa palibag ay. Wa palibag niya na. Mauna na yung van. Ma, ato na mi. O sige, pag-amping anak, niyas papa ni mo ha, bantay eh. O, Ma. Dekate, adto na mi. Asa naman is Janice? Hapiton na to. O, way iring-iring ha. Wow, uy. Sige, arin ako. So, may way kiss? Kiss una. Ka-sweet ra! Saman! Hilom otek. Sige, arin na mi. Sige dong. Bye, Ma. Bye. Tuan na sila. Muadto na sa ko sa resto bar. Ato ana, nagkalarga na si Franco? Oh, Sofia. Oh, unya. Asa man ta? Human sa tong trabaho? Oh, bisag asa. I'm free as a bird. Sure ka? O, lagi. Ay, dili na ito magmahal si Franco na ako tungod kaya gipa-chins oil na ako to gabi. Oo ba? Okay, gisilbihan, gipakaon, giandaman siya mga dadunon sa biyahe. So pa may iya. Mao ba? Hey! Oh my! Tanawa kinsa nang ni Swed. Kinsa man? Oh, Si Greggy! Greggy! buhi pa din na siya. Di ko mo table anak niya. Naunsa ka, uy! Naglagot ko niya. Basta pagbubuan ako na siyang brandy.
for the next episodes. Bye!